Sa kanunay siya ang atong gisanti, nga nagtultol kanato kang Jesus. Sa pagsubay taning dalan nga pig-ut o malisod, siya ang lig-on nga gabay ngadto sa Dios. Inahan ni Jesus ug inahan usab nato, masugtanon sa tawag sa atong Dios. Sa balaan nga imahen siya na paila, milagrosa nga berhen sa rigla. Maghiusa kita kauban ang berhen sa rigla, sa pagtubo sa grasya isip usa kalawas ni Kristo. Maghiusa kita kauban ang Birhen Maria, sa pag-ampo o pag-alagad sa atong Diyos.